buhi nga nagbagpo kaniya. Okay nga hinatas sa kanang word of God. Ang atong ulo karon itawag ini siya o kanang the calling of the living gospel. Ang panawagan sa ebanghelyo nga buhi. Ang Dios nagtawag kaninyong tanan diha sa ebanghelyo nga buhi. Diha sa iglesia nga buhi. Diha sa Lucas 5:32 nagingon ang kasulatan nga wala ako muanhi sa kalibutan aron sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron sila maghinulsol. Praise God. Sa ato pa nga ang kahulugan sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, wala niya tawga ang mga matarong kundili ang mga makasasala aron sila maghinulsol. Diha sa Genesis 2:8 gibuhat sa Dios ang tanaman sa Eden. Kani gibutang sa Dios ang tawo ngadto sa tanaman sa Eden. Ug didto sa tanaman sa Eden nagpabunga ang Dios, nagpaturok ang Dios ug daghang mga kahoy ug manindot ang bunga niini ug maayo nga kanon. Ug didto sa ilang taliwala anaa ang kahoy sa kinabuhi ug anaa usab ang kahoy nga magdala ug kamatayon. Sa ato pa nga ang Eden nagahulugan kini siya ug usa ka simbahan. Usa ka buhi nga simbahan. Usa ka buhi nga ebanghelyo. Kani didto gibutang sa Dios ang unang tawo nga si Adan ngadto sa tanaman sa Eden. Ug didto giatiman siya sa Dios. Di pakaon, di matuto. Kani didto sa simbahan sa Eden, anaa dito ang tanan nilang gikinahanglan. Anaa dito ang tanan nga panalangin. Apan ang Dios adunay balaod nga gibutang ngadto sa usa ka simbahan sa tanaman sa Eden. Mingon ang Dios kanila, pwede kamong makakaon sa tanang bunga sa kahoy nga naa nining tanaman. Gawas lamang sa bunga sa kahoy nga magdala kaninyo ug kamatayon. Diha sa Genesis 3, itintal ang babae sa usa ka bitin. Miingon ang bitin ngadto sa babae, nagingon ba ang Dios kaninyo nga dili kamo pakanon nining bunga sa kahoy? Mitubang ang babae, oo, nagingon ang Ginoong Dios nga dili kami pakanon niya ng bunga sa kahoy. O bisan lang nga muhigap ni diha sa kahoy, basin kami ug mga matay. Apan mitubag ang bitin. Mingon ang bitin nga dili ka na tinuod. Sa dihang mukaon mo ni anang bunga sa kahoy, makahibalo kamo sa maayo ug sa dautan. Kusa gikaon sa babay ang bunga sa kahoy ug iyang gihatagan ang iyang bana ug mikaon usab ang iyang bana sa bunga sa kahoy. Ug dito nagsugod ang sala sa tao sa dihang misupil sila sa balaod sa Ginoong Dios ngadto sa simbahan, ngadto sa tanaman sa Eden. Gani dinhi sa Genesis 3, anaa na sila'y kahadlok sa Dios. Anaa na sila'y silot sa Dios. Gani tungod sa pagsupil nila sa balaod sa Dios. Ang tao kaniadto sa dihang gibutang sila sa tanaman sa Eden, wala na sila'y kamatayon. Dili sila mga matay. Apan tungod sa pagsupil nila sa pagkaon nila sa bunga sa kahoy nga naa gibutang sa tanaman sa Eden, ang tao mga matay na tungod sa pagsupil sa balaod sa Dios. Ang nahitabo, ipapaawa sila ngadto sa simbahan, ngadto sa tanaman sa Eden. Ug ibutang sila ining yutaa.
hangtod nga ang mga katawhan na umon Diyos diha sa sala. Apan buot sa Diyos nga kitang tanan nga naminaw sa maayong balita, iya kitang dalhon ngadto sa pagbalik sa tanaman sa Eden, sa buhi nga ebanghelyo sa living gospel. Kadton kita ngadto sa Dios. Oni ang atong uluhan karon, dakuning og the living gospel. Ang panawagan sa usa ka iglesia nga buhi. Una, ang Diyos nagtawag kanato. Nganong nagtawag man kanato ang Diyos, ug iya kitang paadtuon ngadto sa buhi nga ebanghelyo. Atong mabasa diha sa Roma 3:23, nagingon ang kasulatan, kay kitang tanan nakasala ug nahimulag kita sa Dios. Diha sa Roma 6:23, nagingon ang kasulatan, ang sinot sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan. Sa ato pa nga ang Dios nanawag kanatong tanan tungod sa atong pagkamakasasala. Buot sa Dios nga mabag-o ang atong kinabuhi. Buot sa Dios nga maumon pagbalik ang atong kinabuhi samtang naa pa ta dining kalimutana. Ikaduha nga punto, pagpaminaw. Sa ato pa nga nagingon ang kasulatan, ang pagtuo nagalikan sa pagpaminaw sa maayong balita. Sa ato pa nga ang kabag-uhan sa atong kinabuhi, nagsugod yun siya sa pagpaminaw sa maayong balita. Ang kausaban sa atong kaugalingon, nagsugod sa pagpaminaw sa maayong balita. Ang kaluwasan sa atong kaugalingon, nagsugod sa pagpaminaw sa maayong balita. Mao na siya tinuod. Diha sa Episo 1:13, nagingon ang kasulatan, sa pagkadungog ninyo sa maayong balita, patikan kamo sa Dios pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Mao kanay tinuod. Sa ato pa nga sa dihang madungka nato ang pulong sa Dios, mapilgyod nato ang panawagan sa Ginoo. Mapilgyod nato ang panawagan sa living gospel, sa buhi nga ebanghelyo diha sa atong kasing-kasing. Kay ang Dios buot niya nga kitang tanan nga nakapaminaw sa maayong balita, makabaton gayud sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan di kinahanglan gyud nga atong umulon ang atong kaugalingon diha sa usa ka simbahan. Di kinahanglan gyud nga naay mga tawo nga mutudlo kanato sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili ta makasunod sa gingharian sa kalangitan kung magsalig lang ta sa atong kaugalingon. Gani ang mga apostoles, ana sila'y magtutudlo. Si Kristo ang nagtudlo kanila, hangtod nga diin nahimusad sila nga mga magtutudlo. Ug gani ang kasulatan nag-ingon nga karon anaa na sila sa kalangitan. Kay tungod ila mang giumol ang ilang kinabuhi diha sa buhi nga ebanghelyo. Diha sa buhi nga ebanghelyo, ang Diyos nagmahal, nagtagad siya sa atong kinabuhi. Ang Diyos anaa siya plano nga gikan sa sala kitang tanan mahatagan og kabag-uhan sa atong kinabuhi. Apan daghang mga tawo nining kalibutana nga dili sila gusto nga maminaw sa pulong sa Dios. Kay tungod makatlan ang ilang dalunggan, dili sila gusto nga mga lagad sa Ginoo. Kay tungod mahadlok sila nga makabaton o kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Mas gusto sila diha sa sala kaysa kabag-uhan sa kinabuhi. Ikatulo nga punto, pagduol sa Dios. Sa ato pangagikan sa pagtawag sa Dios, gikinahanglan nga anaa tay dalunggan sa pagpaminaw. Ikaduha hangtod sa ikatulo, gikinahanglan nga muduol kita sa Dios. Nagingon ang kasulatan,
nga dumuol kamong tanan, nga gibukatan o gikapuyan. Kay hatagan ko kamo o kapahulayan. Diha sa Mateo 6:33, nagingon ang kasulatan nga unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay ang mga buta nga nangawala diha kaninyo idugang ra sa Ginoo. Buot sa Dios nga ato siyang unahon. Nagingon ang kasulatan nga pangitaan ninyo ang Dios samtang makaplagan pa siya. Mao na say tinuod. Gikan sa pagtawag, di kinahanglan nga natay dalunggan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hangtod nga muduol kita sa Dios, hangtod nga maghimulson ta sa atong mga sala ug dag-on ta ngadto sa buhing ebanghelyo. Aron dito tudluan ta, aron dito pantulon ta, aron dito mamahimot ang angayan nga pasudlon sa gingharian sa kalangitan. Kung magsalig ta sa atong kaugalingon, dili gyud ta makasulod ngadto sa gingharian sa kalangitan. Ang kasulatan niingon, gamian ni ako sa kalibutan. Akong ibiyaan ang 29 ka karnero ngadto sa kalangitan aron sa magpangita sa usa nga naislaan nga mao ikaw. Sa ato pa kung karnero ta sa Dios, anaa tay mga turin. Anaa tay mga magbalantay, mga magtutudlo. Kani ang simbahan nagkahulugan kini og lawas ni Kristo. Ang mga magsasangyaw sa maayong balita, mga tigtukod, mga gitarista, mga tao nga namuhat diha sa simbahan, nagkahulugan ka na og bahin sa lawas ni Kristo. Kay kita mga karnero man sa Dios, kinahanglan gyud nga naa tay mga turil na atong pag-atuan. Dito sa simbahan, dito sa buhi ng ebanghelyo, dito sa living gospel, dito tudluan ta, dito pantulon ta, dito makabaton ta o kabaguhan sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kaugalingon, dili gyud makabag-o sa atong kaugalingon. Mo na sa tinuod diha sa kasulatan, Jesus nagsangyaw siya sa maayong balita. Sa diyang nagsangyaw siya sa maayong balita, ngadto kang Maria ug Marta, si Marta na busy siya sa kalihutan sulod sa balay. Ug nahitabo ningon si Marta ngadto kang Jesucristo, magtutudlo, badlunga ra gud na ang akong igsuon. Kani nakita niya nga nagkapolitik ko ug trabaho dinhi apan wala siya mutabang kanako. Mitubag si Jesucristo, sus kanimo Marta, wala ba ka masayod nga nakapili si Maria sa sakto ug angay ug walay makaagaw dili kaniya. Sa ato pa nga sa tanang tambong niini karon, nakapili mo sa maayo ug angayan. Nakapili mo sa maayo ug angayan. Diha sa kasulatan, sa dihang giapa si Jesucristo sa iyang igsuon o sa iyang inahan. Niingon ang mga tinun-an ni Jesus, magtutudlo. Ang imong inahan o imong igsuon, anaa sa gawas, nagpaabot kanimo. Unsa may among buhaton. Nitubag si Jesus. Niingon siya, ang tinuod natong mga inahan o tinuod natong mga igsuon, mao kini naminaw sa maayong balita o nagtuman ini. Sa ato pa nga kita mo tinuod nga igsuon o inahan ng Jesucristo. Nganuman, diha sa pagpaminaw nato sa maayong balita, sa pagahil sa panahon sa pagpaminaw sa maayong balita, makabaton kita o kabag-uhan o magsugod ang pagtuman nato diha sa kabubuton sa Ginoo. Mao na sa tinuod nga ang Living Gospel Church nagtawag kaninyo, nag-awhag kaninyo, at tumuumulong dito isip usa ka karnero. Buot sa Dios nga kitang tanan, ibutang kita niya ngadto sa tanaman sa Eden aron makasunod ta sa gingharian sa kalangitan. Kay kung usa ka karnero,
nga walay simbahan, dili jud ka makasulod sa gingharian sa langit. Mao na sa tinuod. Ikaupat ka bahin paghinulsol. Nadunggan mo ang maayong balita. Nadunggan mo ang mensahe sa Dios. Ang Ginoo nagtugtog, nagsangpit siya diha sulod sa imong kasing-kasing. Diha sa Revelation 3:20 nagingon ang kasulatan. Ani ako, nagbarog ako sa puntahan sa inyong kasing-kasing. Nagtuktok ako sa inyong kasing-kasing. Kung inyo akong ablihan, musulod ako ug maghari diha sa inyo. Sa ato pa nga gikinahanglan nga ablihan nato ang atong kasing-kasing. Nasayod ko nga nining mensahe nga akong gisangyaw karon nga gikan sa Biblia. Daghan yung mga tao nga diha sulod sa ilang kasing-kasing ginatandog sa Ginoo. Kay tungod gimahal mo, gigugma mo sa Dios. Buot sa Dios nga dili mo maalaot ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Buot sa Dios nga makasulod gyud mo ngadto sa tanaman sa Eden. Nagingon ang kasulatan diha sa Roma 10:20. Kung isugid lang ninyo sa Dios ug mutuo ka nga siya gibanhaw sa mga patay nan maluwas ka. Sa kasulatan sa Isaiah 55 versikulo 7 nagingon ang kasulatan nga pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o pabalika sila ngadto sa Ginoo aron kaluyan sila. Diha sa Buhat 16:31 nagingon ang kasulatan nga tuo ni Ginoong Hesus aron ikaw maluwas ug ang imong tibuok panimalay pagaluwason sa Ginoo. Ayaw patit-ahang imong kasing-kasing. Ang Diyos namulong nagtandog. Napili mo ang pagtandog sa balaang espiritu. Busa dawa ka si Jesus kinitagdaan. Nagingon ang kasulatan diha sa Uluhuan 12 ang tanan nga nagdawat ug nagtuo kang Jesus. Mamahimo na nga anak sa Dios. Katapusan pagtugyan. Nagingon ang kasulatan sanglit kay gidawat naman ninyo si Jesus sa inyong kasing-kasing. Busa panginabuhi kamong mataro, balaan ug walay ikasaway hining kalimutana. Diha sa 2 Corinto 5:17 nagingon ang kasulatan, kaya nga naa ni Kristo mga bagpo silang binuhat. Ang daang mga butang nilabay na ug ang bagpo miabot na. Ikala ang Diyos nagmahal kanimo. Si Jesus anay plano siya sa imong kinabuhi. Sa dihang naumol ka sa sala, buot ni Jesus nga bag-uhon kaniya. Buot ni Jesus nga makabatong ka sa kinabuhing walay katapusan. Buot ni Jesus nga maggiyahan ang imong kinabuhi. Buot sa Diyos nga panalanginan ka. Buot sa Diyos nga makatagantam ka sa espirituhanon nga panalangin. Di kinahanglan nga magbuhat ka o desisyon diha sunod sa imong kasing-kasing. Di kinahanglan nga biyaan imo ang sala, maghinulsol ka sa Ginoo ug mga lagad ka sa Ginoo. Kaya ang living gospel nagtawag ka nato. Ang buhi nga iglesia nagtawag ka nato. Buot niya nga umulong kita ngadtong dapita. Umulong kita ngadto sa tanaman sa Eden. Aron angayan ta nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagingon ang kasulatan nga kung wala ako, wala ka mo imahimo. Kung dili nato isalig ang atong kaugalingon diha sa Jesus, wala kitay mahimo, wala kitay kabagkuhan. Gani makita nato sa atong kaugalingon nga layo na kaayo ta sa Ginoo. Kay tungod wala man ta misalig, wala man ta mituo sa Dios. Gani tungod samok ang atong pamilya, tungod samok ang atong panimalay. Kay tungod wala man nato si Jesus sulod sa atong kasing-kasing. Higala gigugma ka ni Jesus. Ang Dios ana siya maayong plano diha sa imong kinabuhi.
Apan buot sa Dios nga maghimo ka og lig-on nga desisyon. Gikinahanglan nga moadto gyud ka sa living gospel. Dito magpaumol ka sa buhi nga iglesia. Mao na siya tinuod. Kaysa magpabilin ka dinhi, galing maumol ka sa sala. Ayaw patik-aha ang kasing-kasing. Kung gusto ka na makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Dawata si Jesus. Dawata si Jesus, palihog ta ug isa sa imong mga kamot. Kung ikaw man ka na, palihog tag isa sa akong mga kamot. Nasayod ko, nganining dapita, tanan nga naminaw sa mensahe sa Dios, daghang gitangdog, sulod sa ilang kasing-kasing. Kay Espiritu sa Dios, nagapamuhat, nining dapita, dawata si Jesus. Namulong si Jesus diya sa imong kasing-kasing. Palihog tag isa sa imong kamot, higala, gimahal ka sa Dios. Kung gusto ka makabaton og kabag-uhan sa kinabuhi, kung gusto ka makabaton sa kaluwasan, kung gusto ka makabaton sa kinabuhing walay katapusan, palihog tag isa sa imong mga kamot. Ikaduhang panawagan, gimahal ka sa Dios. Ayaw patik-aha ang imong kasing-kasing. Ang Dios nagdil sulod sa imong kasing-kasing. Buot sa Dios nga maghinulsol ka, ubiyaan nimo ang mga sala, ug magkinabuhi na ka, nga matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Ikatulong panuwagan, dili sa wala, dili sa tunga, dili sa tuo. Ang Diyos nagmahal kanimo. Okay, salamat, palihog tag butang sa inyong mga kamot. Sa tanan nga nagdawat sa Diyos dala, imahal ka. Salamat sa pag-isa sa imong kamot. Salamat sa pagpaminaw sa imong kamot. Buot lang ko nga musunod ka sa akong mga pag-ampo. Sunda lang ang akong isulti. Palihog lang tagdupo sa imong ulo sa nagdawat ng Isus. Sunda lang. Kung ikinabuhi kini nga pag-ampo diha sa imong kaugalingon. Ingna Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Tinuod nga ako makasasala. Tinuod nga ako makasasala. Ug nanginahanglan sa imong pasaylo. Og nanginahanglan sa imong pasaylo. Ako kang gidapit sa akong kasing-kasing. Ako kang gidapit sa akong kasing-kasing. Kamupuyo ka. Nga mupuyo ka. Ug maghari ka. Ug maghari ka. Ug ihatag ka nako. Og ihatag ka ang Espiritu nako Santo. ang Espiritu Santo. Sukad karon, Sukad karon, andam na nakong tiyaan andam na nako biyaan ang akong mga pagpakasala. ang akong pagpakasala. Ug musunod na ako Ug mosunod na ako sa imong kabubuton. sa imong kabubuton. Salamat, Salamat, Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Okay, mag-ampo ta sa katapusan. Ama na mga Diyos, salamat Ginoo sa imong kamaayo. Nagingon ka sa kasulatan na mahal, nga sa katapusang mga adlaw, imong ibubo ang imong espiritu. Ginoo ang giklem ining takna o Diyos, nga sa tanang mga tao nga naghinulsol diha kanimo amahan. Ako giklem o Diyos